don't know where to find you. Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawag akong bangkil. Oh. Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit. Bangkil sa kamatayon. Mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili. Sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ang gipatay ka, maugini ka, maugini siya. Dili. Dili. Kuyaw na ning mga unguha. Ginaginot hantod ang tiguang. Dili ko no. Kap. Kinahal masusi na ginatan mo sa liyo ni Misteryo, Kap. Kining. Sige, ablihan ang tanang musolio nining minteryo. No, nagap, pangitao na to ang mga ungo na si Claudia o grupo. Kap! Sige. Ablihin na ninyo ang mga musolio. Ay, tana. Ding. Anila ta silang tuloyo ding ha. May tinay, niya bagay din niya ang mga ungo na magtako, bay. Kunwa sila tinhi. Aw, tuan ni sa mga abandonadong bahay. Sa? Napasa na ako sa libreng itom ding. Nga sa mga ngit-ngit gud nga lugar mutago og matug ng mga ungo panahon sa adlaw. Og sa sud sa lungon ang ilang paboritong katulkanan. Kuya, anong paminaw mo ba yun? Bupaan na ka ng mga pultahan sa musolio. Tuwan ang kapitan. Nisog na. Uy. Hala, si Lolo Ilmo. Dali, siya man na nanitsit. Lo! Bay, wata taon ko, bay. Nung siya naman taon mo sirit ng kaglakaw, wata taon ko, bay. Lo, ano niya mang kasmiteryo? O sa man, doon na kay gilubong din Inay, ayaw ka mapangita nila ni Claudia o ni Rupo din eh. Adto sila paita sa ilawom sa mga langob ni Tapita. Langot? Oo, mao ka ng sugyot ni Luis. Sa mga langob ninyo paita si Claudia o si Bilya. Ha? Bay, natulog ko, bay. Oo, wata ko ding. Pero ayaw sultihi ang kapitan nga sugyot ka na ni Luis. Aron dili sila magduda ninyo. Oo, Lo. Maguna na ko ninyo sa kakahuyan. Asa man kang kakahuyan na mangita nila, Lo? Sa kakahuyan, ubo sa pangpang. Luyo sa bahay nga tisa. Ha?
Adto na ko, tinay. Magkita lagi ta dito sa kakahuyan, ha? Pero kinahanglang husto ka mo sa hinagiban sa dili pa ka mo musod sa kakahuyan. Tungod kay sa lipod na kini sa adlaw. O ang kasiyot sa kakahuyan, posibleng makasalipod sa adlaw. Aron, dili makaigo kanila ni Claudia. Oo, Olo. Ayaw ka bala ka. Patay na si Rufo. Unsa? Napatay na ni Luis si Rufo. Ha? Sige. Adto na ko. Wala no? Dunay mga langob ni ng pangpang? Ubo sa bahay nga tisa? Bay, tinay. Oh, Tabangi ko din, bay. hala. Natunok ko, tabangi Sinanding. ko. Oo! Nana, natambalan na ako hagunoy imong tunok. Umansa ka magbantay, uy. Ang be, nadlok mo ko nga imo sa kumbiyaan. Ay, namas lulo. Milakaw na. Usa na miyang yan eh. Kuan, ding, gusto lang siya mutabang unsaon nga makita ng mga ungo. Unsa? May noon. Unsa miyang gisulti nimo? Bitambag siya. Nga pilon pagsusi ang mga langob na nadakong kakahuyan. Kabaga ng kakahuyan na? Ding, may mga langob di ay anang maong kakahuyan. Sa! Recorded by X Thunder Gaming. Maunay sulti ni Luluel mo, Ding. Pero ato na ng sikrito, ha? Wala no? May langob diha sa mga kakahuyan ubos sa pangpang. O, Ding, uwito ako ni Lolo. Kaysa ibabaw ng pangpang, mau naman ang bahay nga tisa. Kineng. Why ungo sa mga musulyo? Nahuman na sila susi sa mga musulyo, Ding. Wata ko diya, ha? Ayaw pag, uy! Bay, ayaw pagdugay ha! Asam target ang kap. Oy, ayo. Kineng. Laos, sirap. Pagilom ni ha, kapitan ko. Abi ninyo, naglibog na ko. Eh, maglibog-ligob ka. Usay libog-likob. Yabang nanding ay. Hanggaw ka rin. Da pa man. Nakabati pa mang yun ka sa akong tingog, ha? Sa mga ako kang kontrapartido? Kap! Kap, sa mga langob na sabo pangita sa mga ungo, Kap. Ha? Langob. Sa mga langob? O, Kap. O ganong miabot man na sa imong huna-huna, ha, tinay? Kuan kay di man makasud sa langob ang silaw sa atlaw. Ngiob man eh. Mao nga nindot kaayo ni hibuong taguanan sa mga vampira. Kineng. Sige. Dito, laos ka. Papaghilom lagi di, ha? Kapitan ko. Nahala, sa mga langob kita mo suot. Pero Kap, ayaw mo pagsud sa kakahuyan, ha? Kung wa mo'y daang mga armas. O kung makita ninyo ang ungo, ha? Si Claudia, tusuka kita sa kasing-kasing. Aron mamatay. Ayaw kang anga, Kap, ha? Suhituha sab ni mong bahin anak tinayo, uy. Ay hinanaw likog og sinikap. Ha? Sa sinilagi ko nakakuhaan ng ideya. Sundan lang yun, aron dili ka magmahay. Ulal? Maayo kay ni Ana mo. Kasi magipagutom na mo kay Unto naman. Ay, gutom na kitla. Ay, nalapagaon na mo. Unya, usa na may balita sa pagpangita ninyo sa mga ungo ug adlawng dako. Wa man sila sementeryo la. Pero ulal, Ano ang man? tigbantay sa minteryo, patay na. Usa? Patay na. Yaya lagi. Oo, naunsa naman tao din atong dapit. Usa nakaaya-ay na namatay maabaw ka mang landing. Naunsa naman tao din atong dapit. Giharian naman mayos mga daotan. Mao ganila. Nakinalang mapatay gyud si Claudia. Humana mo paniad to. Usuot kami sa kakahuyan. Mangita mig langob dito. Langob! Mao na la. Sa mga langob na sabi mangita ni Claudia og Belia. Ikaw ulal. Saban, iangin-angin na sa tuloy mo. Ikaw, saman. Oh. Ikaw mga pinakatiguan kayo din sa tong dapit. Alam no, taparusog ti Elbe. Naibaw pagka kung hain ang mga langob ini mga dapita. Ha? Langob! Mao na la langob. Kay mahimo masab kuno nga anha na sa langob mutago ang mga ungo. Mao na ulal. Langob. Oh,
nakabati naman ko nga doon mga langob kining atong dapit. Pero wag ko katultol kung hain ang dapit, ha? Aw, mao ni amo pangitaon la. Anang mga kakahuyan sa ubo sa pangpang. Ayaw magsuot diha. Ay mo pag-anha diha. Ha? Ano man ulal? Dagko na kayo ang mga kahoy na anang maong lasang o kuyaw sa mga dagkong bitin kanang dapita. Sakto. Bitin. Rimi makasaktulal. Right ta gini mo ulal. Buwang nagakako. Bay, di lang kita musuot sa kakahuyan, bay. Ay, sakto mas ulal. Ungo man itong gipangita. Basing kita no'y magkitaan sa mga bitin. Patay kita ni bay, patay kita. Bitaw tanay. Ay, la, ding. Mahadlok maghapog ahos ng mga bitin. Uy, ayaw pag inamaw diha tanay. Uy. Bay, patuulan taos ti guwang, bay. Guwang ni lula ni mo. Sorry ulal. Di lang ito musuotan ang kakahuyan ko. Ako nahadlok ka. Ay, bukoy na nata sa panon sa kapitan. Kap, akasiyot ni kakahoyan ka pa. Kining. Pag-ilam lagi. Huwag kayo respeto, kapitan ko. Ay mo kahadlok, ha? Na ako nga inyong kapitan. Kap, dudal pa ko no'y dagkong sawa diya sa kakahoyan, Kap. Sawa, dagkong sawa. Mali ka kapat yan, Kap. Ha? May nakuha naman diya sa sawa ang mga hoy. Dako na makulong ka ito. Dagan man ta. Ha? Dagan man ta. Usaduha pa talaga ta. Dagpo na to ang sawa. Ya, di sa dakpon. Murag kay lakon, may murag hadlok inaon ka pa. Mo ni kapitan, kaya di ko mahadlok usawa. Bilibo ba na ko. Nganong niya naman sabga? Kap, yan sa mi. Mutabang mi pangita sa ongo. Kap, diyan sa kakahuyan. Paglain mo. Ha? Palainan man ni mo, Kap? Bitaw, Kap. Address naman kay Kap. Ay, sana naman ni siya, eh. Ikaw na ba mo rin kontrapartido tayo kambuanga ka? Mudagan ka kapitan, usa. Ni, lagi. Saba kay ka. Huwag kay respeto na ako ka kapitan. Musa paglain mo sa pagpangitas ungo. Aw, maglain ko. Dali, ding. At ito dito napita, ding. Dali. Sige, Kap. Oo. Mao ka na itiman, Kap. Unsa man? Kay kung kami makadakop sa ungo, amo lang ni Tinay ang tunga sa milyon nga ganti nga ihatag sa mayor, ha? Naong may susupo ng ilong mo, Kap. Maswito na ba si Tinay? Sultihan ka, Kap. Maswito na si Tinay sa pagpangita ng mga ungo, ha? Kay, sige ko rin siyang tanong sini. Dali ba yung Tinay? Dali na, ding. Dali na. Dali! Tinay, oy! Kap! Mayo sigurong ari na kauban na mo. Gihala mo, Kap. Ari lang mi, ding. Ay, kagnaon na! Sige. Dali na, ding. Awanin niyo ang akong dalan. Awani. Hiyaya ni mo, Kap, no? Awanan gini mo ang dalan. Ay, nagpangilabot ya, ding. Sa high blood na ng kapitan ni mo. Ay! Kap! Kandi nga amaw! Palayo mo na mo! Musoko labas ang kapitan. Naglain na bitaw, Kap! Ay, lamig ilapti din, eh! Ding, hunong sa... Bay, Tinay. Gano'n ka, bay? Ako cellphone ni vibrate. Hala, ninawag siya, ding. Ninawag nga ako, mahal. Imong mahal? Hello, mahal. Mahal, hain ka karon. Mahal, niya na miss kakahuyan sa may pangpang. Mahal, pangita ang yuta nga batuon niyang dapita. Ha? Yutang batuon? Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.